Mas gipaligon karon sa City Social Welfare and Development Office kon CSWDO ang kahibalo sa ilang mga personahe pinaagi sa upat ka adlaw nga live-in training sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis kon Ardana. Sumala pa ni Annabel Logo ang Emergency Section Head and Disaster Focal Person sa CSWDO. Dako kaayo ang papel sa tukmang pagkuha sa datos ug impormasyon human sa kalamidad tungod kay kini maoy mahimong basihan sa pagplano sa mga programa ug serbisyo nga ihatag sa mga apektadong pamilya ug komunidad. Importante kaayo nga adunay kabangkagan atong mga workers, especially in data gathering, kay dako kaayo impact ang ato ang opisina ug ato ang gamahanan diri sa siyudad sa Davao kung aduna tay haom, insakto, tama nga mga dokumento, tama nga mga detalye, mga numero nga atong ihatag para naatay basihan kung unsa ang atong sumusunod nga mga programa ug serbisyo nga mahatag dito sa mga apektado natong mga kauban o igsuon diri sa siyudad sa Davao. Kapin 75 ka mga social workers ug direct service implementers ang mitambong sa maong pagbansay aron mas maandam sa hustong pagtubag sa mga kalamidad ug emerhensiya. Gipasiug dasab nga dili lamang ang social workers ug mga empleyado sa gobyerno ang kinahanglan nga adunay kahibalo sa disaster preparedness. Sumala pa ni Lugo nga importante nga ang tanang sektor sa katilingban adunay kahibalo sa hustong angay buhaton panahon sa kalamidad aron masiguro ang kaluwasan sa matag usa. Samtang nagpadayon ang pagbansay sa buhatan, diin nag-andam sab ang CSWDO og dungag nga mga training alang sa mga PWD, Community Emergency Response Team, Children in Conflict with the Law, parolees, mga badyaw, solo parent ug mga dating benepisyaryo sa 4Ps. Aduna sab giandam nga camp management training alang sa mga barangay functionaries nga adunay importanteng papel sa pagdumala sa evacuation center panahon sa kalamidad. Ang ato ang training dili lang nag-focus sa ato ang mga workers on the ground, workers nato sa CSWDO. Dako kaayo ang tabang kung kita tanan maunsa mga nga sektor adunay kabangkagan unsa ang disaster preparedness. Di man ta mangandoy pero way komo nga andam ta. Kabaluta unsay buhaton sa panahon adunay kalamidad. Apil sab ang mga ahensya, development workers ug mga magtutudlo nga pagabansayon sa pagpanalipod ug pag-atiman sa mga kabatan-unan atol sa emerhensiya ubos sa Republic Act 10821 o Children's Emergency Relief and Protection Act. Potpot Maranyon, Madayao, Davao.